guys, good morning. Ngayong buntag guys. Dalas koko guys, nagawa ka. Koko. Good morning. Napagaw ang tingog. Ano man. Gabi guys, sige sa paghut. Sige sa paghut. Aga napagaw diyang tingog. Nagsuka pa jud sa koko. Kuyawan ko ang namin to. Baka ko lang gipon. Kay agahong ipasudaan gabi ini sinugba. Nagsuba ko baboy dayon. Mo yung ipasudaan. Gabi sige sa paghut jawar bay tingog. Napagaw. Kuyawan ko dya. Mo lagi ron karon Sabado na ron. Mo ilahang tinggawas. Tinggawas nila kay ang paduwaon lagi. Kasi kada semana kausara man ha pagawas ko nila. Mo lagi ko si Koko murag nabalaka kung Koko kay sige sa paghut, sige sa paghut. Ya duga ra ba duga ayo hilom. Lagi siya tingog kapit. Good morning mga langgi. Good morning. Excited. Ayaw pamaghot. Noon kang tingron, ano kung ka, avocado na tagak ko, isang avocado haoy nga. Kuan man. Daot man. Ya kay gagmay ra man sa kuan bunga, maihap ra yang bunga. Nga daghan kayo sagbot. Sabi naghanag sagbot. Ayaw lagi pamaghot lagi. Ano man na? Kuko. Mapungot na si King. Wala na ba kay tingog? Kalimot ko sa mga tilangga. Asun, good morning Asun. Good morning Asun. Good morning. Good morning Asun. Isa. Ano man ako? Kuko. Kuyawan kung Kuko ganoon sa man. Kuno sa man ka ko. Pakuan ka diha ko. Sinasiyan ako. Kuko. Ano man ka ko? Gabi ra na sa murag kuan. Ko kasabot gibati ni Kuko. Normal ra ba na? Ano man ka ko? Sige sa pagkot sa kanang tingog kay. Ano hapit mo sani? Walang hapit mo gawas. Ito tinang pagawa. Oh, nanguwag na baka ni siya. Ang saba. Tubig. Wata. Wata. Ya. Good morning lang din. Tubig siya Dara. Yawan ko ni Kuko gahuna-huna ay. Kasabot sa iyang emosyon nga gipakita. Kaya murag sa una nag-ingana ko to siya pero katong dito kog Cebu, dito ng Cebu ka. Ingana siya nga. Sige paghod, wala tingog hapit. Karon man ay kuan ako sila na ulian naman to karon kay hindi ni balik na pud. So kasabot. Maingan nas Kuko ana kuyawan ko gabi lagi guys kay nagsuka ni siya. Kay baka to sa iyang gikaon lang tingali. Itong pasudaan na niya basig gasuag iyang tiyan adto. Kuko. Ano man ako? Good morning King. Ga lang ka King ha. Dili lang ka buhi King. Ay son ayo dia. Bibi kay magpawong ko suga. Agay. Dili lang kabuhi. King ha. Dili lang kabuhi King. Wala na siya buhian kasi kinitagam lagi ko atong gibuhian lagi na siya nga. Namugno naman ni Kuko, namugno nung silang duha iba nang gibungos Kuko kay nangigi siya nga. Nagsige og baiid ni Tyson. Hadalag pangihi. No. Hadalag pangihi. Di mo na iana diha.
Ha? Di man na iana. Kusban po ni Kuko. Di man na ianan diha son. Kaog dahon, magsuka na kung kainga na. Kaog dahon ha. Kuko. Pipinat. Galing ka. Ito tagal, hindi ko pangihi. Kuan, son. Ano. Di man na ianan ana. Ianan ba na ina? Ano? Amo ana ron son. Mahal ang anto diha yung green son. Ay lagi sigaon anang dahon lagi son. Lain na po na imong tiyan anak son, di man na pagkaon na unsa. Kaoy. Dara ka siya, dara ka. Dara ka. Si Peanut guys, dara Peanut. Inat. Araran anak, anak. Dara ka na. Adlok taon. Dara ka kay muna og si kon. Muna og Kuko. Dino di ka kuan basta. Dino ba ayong kag. Dara ka. Lah. Ayaw. Ano man na, Peanut, suko man dayon. Kung man mangilabot si Kuko, manggod, yung ganaw raman tumingin mo. Dali ang tubig. Kuko, daray mong tubig, oh. Sabi, ano na tubig? Stop. Ilang. Peanut, ano man anak? Ha? Ano man na? Ala lang, pagbuhag diha nila ka. Kung anong, hindi mo nakagawa sila masya. Diharap ka. Diharap ka. Hindi mo nakagawa. Naglungan pa ko. Diyan lang ka ha? Diyan lang ka? Sipot lang ka din ha? Peanut? Kalayo ra kain na sila, di nakagawa. Kaya naaman na sila sa babaw, na may gate, di nakagawa. Si Kuko rin makagawa. Kuko rin makalusot-lusot, kaya gamay man. Samtang ako silang gipa gawas guys, ang akong mga laga. Ako sang gipadua. Naglungag ko nagtakang kong lungagan. Ako kahibaw guys, kalimot ko na day kanon, naglungag day ko gabi nagdubli ag amo ang kanon. Naglungag ko gabi nakalimot ko na day kanon, pero wag gyapon problema kay kaon mamanig pakaon ako sa mga alaga kanon kagulagdog food. Di gyapon masayang. Kami raman pud ari guys kay ang akong igsuon, ako mga amo, makuha na imong ikog paso masunog na diha. Paasilas ko anday guys. Paasilas bukid. At maulagi bukid ba na? Kas lungsod kas amo ang probinsya di ay. Maulagi na bukid probinsya, maura na siya. Tuwa sila nintanda adto. Mo nang kamera diri si kuya wa mo kuyog si kuya. Nalipay tanig din kuyog pa kay makalaglaag niya naligo ta kuno mig dagat ta karon kay di may makahinayog-liog dagat kay naman si kuya wa man mo kuyog nga di man ta kuyogon lagi sa iyang mga ginikanan iyang papa kay mahadlok man tug dagat una nga di ara may taos balay. Di ara may kuno na sa balay. Si kuya mo kuyog kay tungod ani iyang isda guys mao ni iyang gikalingawan. Ana gipalitan na siya bubbles. Palitag bubbles. Kay nahinay mas lag pangamatay guys ug way oxygen mo na siyang ipalitan og bubbles niya. Ipalitan gipun-an na nanay goldfish. Na. Ito na yung black muli ay goldfish niya tulo ka buko puro yun siya. Isa tong usata. Black mao na siya nga wa mo kuyog atong Trinidad. Kay ngano nalingaw siya sa iyang alaga, nalingaw siya sa iyang isda. Di masalig og ako'y mulaw, kami mulaw. Siya gyud mismo nabaguan siya ba. Nga awa siya mo kuyog, nya dugay pa muli ang mamagpapa, nya pa Lunes pohon. So 4 days sila ngadto. Nanas Kuko. Nya. Op.
Ayaw, Pinat. Di man namang waway si Kuko. Nanad naman na ni Munat. Ayaw. Dili. Kuko, dili. Ayaw lagi. Op. Nat, dara ka. Baw ni sila di man magasinabot. Ikaw nat ba si Kuko gusto makig-amigo nimo, sa ikaw pud kay dili ka ganahan. Dili kay napagaw na ruban imong tingog. Sa agud pud puy iro nga iro og iring magkasinabot tagsara kayo. Kasagaran manggiaway jud. Ano pud kahana? si Kuko gusto makigduwa ni Pinat karon si Pinat nagbal dito. Oh. Malito. Di jud siya ganahan. Oh. Ngob. Maka nato na nito pagduwa. Wala ka kung gahuna-huna niya kay. Lagi na nang tingog ni balik na pagpagaw. Isig paghut gabi eh. Sagway tao ba unsa ni paghuton tiki bag iring bag unsa di na. Suka pa jud ang langging kayson. Ako panginom tubig. Ano yung tubig adto? Sige na. Panginom. Wala siguro tubig, wala siguro. Tanaw na. Yan ka ang dayong malibo. Kapoy na. Kapoy na ha? Hadlok guys. Hadlok si Kuko gawa ang dakpo. Ang ipasod sa tangkad. Di pa siya gusto musod sa iyang tangkad. Nabalaka ko gani na iyang tangkal guys. Kay kabungkagon na. Maluoy in taon ko kay magluko na in taon siya maghigda in taon ana niya kabungkagon nagikaon na staya ba. Palagi in taon ikapuli lagi kay mahal ba in taon ko na nga ng tangkala. Agay. Ayaw ko. Mutan ako dito guys. Pila to murag 1,000 na siguro to. 5 ba to. Kaping gamaya. Dili nga nakadaka. Jadi marang si Kuko. Ano ba si Kuko? Swerte tanig. Maka kwarta tapukon. Kapalit kong tangkalingon ani. Kaya kaon na sa staya oh. Kaning tangkala good guys. Di dun yung ang pinalit. Pagpalit nilang masya. Palit ang mangod og kuan. Palit lagi silang iro nga na ni masya. Mao ni gisudlan ni masya sa tag-iya. 5 months masya adto. Mao ni gisudlan. Undaw naman kuha as tag-iya lagi. Ay kung nagpud siguro pud ni kuha. Mao ni amo ang gipintal-pintalan. Sudlan og sa rabbit dahil diha pa koy mga ikuan sa una nagalaga ko kog biro lagi nda kadto namatay in taon. Si kuan si Cook ay dili si Butsay. Una nang alaga si Butsay. Sayon namatay in taon kay tanga pud lagi usahay makagawa sa gate ay wa pa daytoy gate sa una di ay. Kaning sunod siya namo. Lakaw mi. Bus nilabang sa spikas kasada. Karon nay sakyanan dito naliksa na siya perti na mo hila. Sunod na pudto kikoy. Ang sakit aus kikoy kay naparbo siguro tos kikoy kay siguro naparbo jud ang ipa-check up. Wala gid siya ka-survive, namatay gid siya. Hilain na pong hila. Karon si Kuko basta daghan kog mga kuan guys, daghan kog mga alaga di ko mahimo nga di ko maka kuan. Di ko malaga og iro kay mara kog magmingaw sa akong kaugalingon ug wa koy alaga nga iro. Magmingaw ko sa akong kaugalingon. Mo na nga dito ko magpawa. Mo ni Kuko karon pod. Ako na dyan ang gipabit si Kuko bahala ko'y kwarta. Mao ni ang tangkal. Mao na pinataba na ni Masya, pataba ni Masya. Wala mo alala nang giayom-ayom. Ang ahong mga alaga guys to Unsa naman tao na si Cook ay si kuan niyo naman ang gitultured si. Uy Ginoo, gitultured naman na ninyo si Tyson. Naluoy na kayo. Kapoy naman siya basta kapuyo na wa na lubog na. Yes. While nga naglungag ko. Napoy wild ay. Kamao pud tag English gamay guys biniyabas. Kuha ko og ang labonon guys Toing daghan kayo. Oh my god. Karon magpamahaw. Asa ka ana?
Tas sa kaplangganan duha ka bakat. Kaita. Duman nakita tong lawas og kuan kinsukuson. Wa washing guys. Sa oras ng kusukusoon mano-mano ra di ba big human lagi manakit agong likod eh. Unya guys magluto kay kog kuan. Ora ang lutuon kay cameraman are. Ora nang gisalon. Lamasan, na. Mga ungkod sila nga ni bahugan pud silang yan. Ha? Oh. Pero wa naman ko kabantay po, nagtuhik-tuhik sila. Nabaguan na to. Naanad na. Masubla ko ninyo. Hantay ha. Akong suga ni kuya guys, ngit-ngit kay way suga. Kasi gaan akong suga. Lain sudan nini hotdog raman ni kay wa naman mo. Palit sa iyang mama hotdog raman og bitlog. Ug kanang ham niya kay ang ham nahurot na dagara kan hurot. Duha-duha ato kaputos gipalit kay kasug sudan po ni kuya. Pare sa itlog. Wa di ko itlog di ay. Tugod ako guys ay. Duka ako, size mata nako, basta naala na naadit na si na mga amoy nga na matud na minatan. Sayo man mo trabaho nda. Karon mura pug na ang amo, kay ta bas kuyaw ang kuyog. Mumata jud ko sayo. Ay, sayo mamahaw na siya. Ganawong giluto guys. Mao na akong giluto, ang sardinas gibutangan og itlog, ako kasabot sa porma, mura magkuan. Murag nanas akong una-una guys. Na wala akong sudano nang giptangag sardinas dahil akong gibutangan daig sardinas ug itlog. Oo kasabot forma. Ano sana oh. Kamag ugas ani ko kuan kanan kog nanto mantika gamay suy ko mantika ang dagham kay mantika ang gibutang. Yan si kuya nagkaon na di ay itong oking gasol. Diyan mo kaon sa ako guys undara na nahon apa sudlo na akong mga alaga unya taud-taud. Ay muslon jud ninaw sila duwa kay tagsara bayan sila makagawas ilang lungga sa kasimana ka usara. Kada Sabado ra or Domingo baka ha. Di na silang paggawas og Sabado Domingo. Ani kay allergy man sila kay tagam ko atong hangi pakaon sila ingan yung pasudan si Tyson nagsig ubo pagkabuntan nagsig ubo pastilan nga unta guys na nagkape na ko na daog na ning pamahaw na ho guys kape busog na kuya wan kani mo ya uy ano man ka ha ano man? Ha? Kanon lang imong? Paghinay mo ba? Dahag paghinay. Dahag paghinay. Sa mga unta guys, mahaw kog sayo kay nganong manglaba lagi ko perti naghanan og labuno. Makaon ko daan saan ho pakanon ng mga alaga. So nagkaon na si kuan Pinat oh. Nagkaon na. Pinat, kaon na kanat. Na. Mamahaw ta guys. Ang mga bako human. Ngagay kog labunon. Lamit man dai pun ka. Ano malaya? Dali na. Up na. Ako na silang ipasud. Sige kauan mo na. Mga tulong oras dyan siguro nilang dinuwa. Sus, mura gidaro. Kuan eh. Asis, nag-una nas na siya. Ito, ang kaluoy sa ang langging. Eh, kinaluyan. Duduar malimpyuhi ilang tangkal. Dali, dali. Up. Very good. Eh, dili ka. Hawa. Watsa son. Watsa, ha? Watsa mama, ha? Bibi, watsa. Dali, up. Very good. Watsa. Kaya nag-apas na ni sila sa ilahang surprise. Okay.